Magmukbang si Akech kay gigutom habang nagahulat kay Bruno nagpa-gupit sa buhok. So murag dugay-dugayan siya. So nagpalit ni og chicken, roasted chicken, diba? Chicken. May gani kay nagdala nako ug kuan sa ni puto sa kamot kuan ni siya, puto sa kamot pang hair color ba. Tapos wala man ako nagamit, idala na ako kay basi gutomon ko nya maulo ni ako hugas na ko kanina sa kuan sa balay nya nagidala na lang ako extra ang kuan puto sa kamot para pag gusto na ko mukaon makakaon, di ba? Talented pagka bright sa inahan sa kahanginan, o di ba? May gutom kaayo ko kay kaganina nagkaon naman ko pero French fries lang akong gikaon ganina. Tapos si Bruno nikaon gid siya sakto nga lunch kay lutuan ako siya. So kuan food nga iyang kaunon. Na ako wala ko kasabot sa akong kaunon. Murag na ako gustong kaunon nga sa kabalo unsa. Tapos sige pa jud og mga mukbang. Uy, shout out sa akong kilay Mamal Norris. Sagdi lang ng kuan Malnoris nga kuan. Makita ra nako diri si Bruno ko napagupit. Nara ko diri na parking sa same as usual sa tabing ilog. Look, butong kay ko wala ka init ba ano ay. Nagibitan ako sa mga tao. Ano sa man siya? Init ba? Hala, ang una na akong nakaon, ang lubot. Ang kigol sa manok, ang una na akong nakaon. Ay, klaro. Hindi akong nakaon, kigol sa manok, karon nakakaon. Pagka bright kay walay butanganan. Nani si Luffy. Bag-ura mo guni. Bagoy lang kuan, trabahante ganina. Halos di pa kabalo unsay buhaton. Minta ta diri ko ndi. Pamutos. Butanganan sa mga bukog. Asa ni una uga naman yung wet tissue uga na wala na nagamit. Kamito na to ni. Ang mga tao unsa naman na siya diha. Dapat na ako kuan. Sigma kuan ba? Di na ako magpakita sa inyo ang tsura sa manok. Itong kay ko. Kami kayo siya, kabisa bulat siya sa usawan. Timplado na kaayo. Uy, kainit. My goodness. Payagan ako sa Bruno nga mapalit og manok kay gusto ko mukaon. Sikog tanaw. Basig na ay. Nakagutom. Kasi maguna-una kay kag diet. Gutumon sa ka. Ano ko mapakita ka ako'y plato Ang lubot ra sa manok, awa na lubot sa manok. Kaya nakauna na ako. Lami.
Tunganan diri. Naku patunganan ba? Lala. Gutom jugo kay ganina akong gikaon. Wala mga espiritu. Basta kay nikaon ako para masudlan akong tiyan. Uy. Lami ba ni? Ano ito na ang kanto daw? Kainit oy. Sabi mangita pag ano? Wala ni kuan. Rice. Kaya doon ako kaadlaw nag rice. So karon di ko mag rice. Kaon ako ganina og naman ko gi-chop-chop ganina nga. Salad sa balay. Sana ko sa ref para unya kaunon ako. Gapon ba na ako to gi-chop-chop niya. Samok ba sa akong buko eh. Naapil magkaon. Kali. Continue. Patong ang tiil. Ano yung mga sinyalis sa mga Bisaya. Bisaya. Bawal mag usik-usik diri kasabanta ni Bruno bago ra ba niya ning giwashing iyang sakyanan. Tinan ako nga palitag chicken kay gusto ko makaog chicken. Ni siya lahi po di yung plano. Kay gusto magpagupit. Kaya magpagupit daw siya unya. Magwater daw ko. Gusto niya magtambay-tambay ra ko dira ba. Kapag magtambay-tambay dira ako sa imong sakyanan kay mag pan ko mukbang. Mukbang. Anak ko. Okay ra ba nimo nga di ta kabinlan? Kauno na ako tanan. Jadi naman daw siya manibago kay inana man daw ko. Kaunog manok. Kaunong tanan. Di ka una-una o kinta. Hindi ko may mga kakay. Minalutuan ako siya niya. Siya di kaluto sa ako. Naman siya iluto sa ako. Binukuan lang. Boiled water. Lagi paningot na ko. Kami gini o Bisaya. Manok ng Bisaya ba? Sinug ba? Paningot na ko. So, nakaunan na ako ang kigul. Nakaunan na ako ang paa sa manok. In short, piang na ang manok karon. Piang. Yeah.
ang pakpak di. Uy, kagwapo ba sa kanto? Uy, kainit. Ano ang kanto? Dilaw ang kanto. Nee, da ist das Chemikalie ausgelaufen. Die gibt in die Oder rein. So, nang buto murag kigul ba to? Ano ba? Murag sa sulod sa kigul. Murag matris siguro niyo. Ano ba? Ganyan na murag kigul naman to kung nakaon. Basta ang almoranas. Almoranas. Almoranas ang ano. Ada. Sige ra kong kuot diri. Ya? Mana si Bruno? Dali na kayo. Und noch ein bisschen da sitzen. Ya? Ja. Sige. Ang gawas daw mi. So, padayon ang mukbang niya. Kadali. So, naa na mi karon diri sa tambayan namo. Diri nagpungko-pungko, nagpahangin naman akong mukbang. Alingog mo kay mga engkanto ng mga batanon, no? Mga high school students. Lingog kayo mga hubog. Basta summer gani, magtambay na sila diri sa lakes. Na mag-inom-inom. Ay, kalingog kayo. Bis na ata diri magpa-relax, naapod sila. So, mauna lang ni ang nabilin nga chicken. So, lutuon ako ni Unya. Inikabot sa balay. Tapos, nagdala ko og sudoku ang akong ginadula-dulaan. Basig maboring ko nga si Bruno. Gusto pa magtambay. So, na ako'y kalingawan o diva na mga numero. So, tanaw na mo kung sa may oras makaulian ni taod-taod. Nice kayo ang sidlak sa adlaw. Nice kayo ang hangin karon. Presko kaayo. Napay bakante nga lingkuran way nagpungko. So, uli na may taod-taod. A few moments later. So, nakauli na jud mi mga besh. Mao na lang ni ang nabilin nga manok nga akong gikit-kit kaganina. Napay isa ka kuan paa. Adin ni paa murag kuan na ni siya. Pako. Tapos napug ko mushroom nga sobra. So, ako ning lutuon. Mao ni ang akong salad kagahapon. So, ako ni siyang kaunon mintras nagaluto. O mix nga vegetables. Ayan, mga gulay. Naka-frozen. So, colorful kayo. Ako nang ihalo. Tapos, ang akong sibuyas, ready na. Igo na lang ni sliceon. Tapos na ako'y aluya. Pero di na ako ni sagulan ng luya. Kay gisado man ang gusto ni Bruno. Kanila akong isagol repolyo. Tapos, ang broccoli, murag dili na siguro. Tanaw taliwis kayo ang kuano, repolyo nila. Sumora siguro ni ang akong isagol. Unya, kaning pansit canton. Napa man ko'y sobra mo na akong gipalit tong isang semana. Naurot na ang bihon o sutanghon. So, kanin na lang nabilin. So, na lang ni akong lutuon. Lami sad ni. Templado na. So, mangita tagkalaha kanang dako nga lalom para pag gusto tag-ukay, dili mga usik ang mga niluto. Kay kaning green akong paborito pero kaning black ang akong gamiton para di ko maglisod og ukay.
So mao ni ang akong mga ingredients, ang Okay, ich schalte sibuyas runter, na chop na, ang weil ich muss repolyo. den Fall jetzt bei Human nagbuak ko og duha ka itlog para sa gulan po nako scramble egg para lami ang und sobald lasa. die So ora ni ang akong isagol sa akong gisado. Kalingugngog ba ni Bruno oy nagyawyaw pug iyaha. So let's start cooking mga besh. Kaya nainit na ang ang kalaha ko ng gibutangan og mantika. So unahon ako ang itlog, scramble egg nako. Dali ra ni. Ako ra siyang lutuon unya. Halo-halo, tugaw man ibalik sa iyang butanganan kaganina kay ako nang isagol unya. Tapos ang sibuyas na kahuman ang akong mga kinusi-kusi nga chicken kaganina. Muna ang akong isagol. Dali ra kaayo ni pinaabtik ra ni nga pagkaluto. Tapos ang mga gulay nga mga kuan klase nga gulay o asin pampalasa syempre. Human ang atong paminta na para lami ganahan di ko daghan niya paminta nga powder kuan ni siya pula halang. So kayo na siya niya gibutangan ako ininit nga tubig. Human gibutang na sad nako ang pansit canton na butang ra na siya sa ibabaw mantakluban na isunod na po nako ng itlog niya ibutang nako na taod-taod. So kayon sa nato ni para ma-mix gid siya maayo maluto siya ng todo na ara na gibutangan nako ang itlog nya ana lang na siya kadali kayo-kayon ugay-ugayon sa muka na lami na kaayo butangan nato og tuyo para color brown na siya tanawon. Ana ra siya ka simple. Ana siya kayo-kayon lang gud kadali. Man takluban. Na pila ka minuto, abrihan. Nya okay na sad. Kung kulang sa tubig, butangag tubig. Ana repolyo, sagol na para sabay sila maluto. Nadira na po na siya sa ibabaw, takluban na po na siya taod-taod para inig abre, inig ukay, luto na. Nana nang nilutuan sa inyong hinahan sa kanginan. Siyempre, ang akong rice is life. Naluto na siya. Nawa green pa kaayo. So, kayo na na siya. Kahuman, pag kulang sa tubig, butangan na ni tubig. Kung kulang po sa color, pwede po ninyo butangan og dungag nga tuyo.